Karon mga idol, adlaw Miyerkules. Magkaan mi sa saging, mananaw mi kung pila ka buok makuha kana. Pila ka buok dahon? Alanganin pa na siya, linghod pa. Alanganin kay pa kayo ganang gusto kong kining mga kuan niya. Ang dahon 5, pero kini kuha lang gud siya og pandahon. Ini tulo lang kabuk dahon. Kini pod kuha na niyo. Ini kini kuha na ni. Duha lang kabuk dahon. Kini kay guwang na kayo. Basta nang guwang So ugma, mga harvest na to ugma na siguro mga 15 ka bulig. Dagko ng lubi gud ay no. Ay. Dagko nang ta to.